Afnor na adlaw sa tanan og welcome sa atong programang Usapang Kalusugan. Ako si Jeremy Madronyal og karong adlawa atong istoryahan ang maong HIV AIDS. Kabalo ko na daghan dira ang gusto jug maminaw no karong adlawa. So makauban nato syempre si Dr. Mitzi Lu Osabel, maong ang infectious disease specialist sa DRMC og maupod ang HIV core team chair. Mayong adlaw kanimo, Doc? Mayong adlaw, Sir Jeremy. Mayong adlaw sa tanan. I am so happy to be part of this first ever HIV summit here in Davao del Norte. So I would like to thank to all who organized this sa tong local government of Davao del Norte, Davao Department of Health, Region 11, our institution, Davao Regional Medical Center, as well as our TAHAS or the support group, the TAGOM Advocates for HIV and AIDS. Daghang salamat, Doc. O kauban po na ito karon, syempre, si Nurse Cesar Balatero, mao ang HIV AIDS Core Team Nurse o kasamtangang manager sa Red Star Clinic. Mayong adlaw kanimo dira, sir. Mayong adlaw, Sir Jeremy. Mayong adlaw po sa mga naminaw o nagtanaw karon ani nga programa. So, kining Red Star Clinic, pasabot ani respectful environment delivering testing, treatment, and referral. So, kani siya, nahimutang ni siya sa second floor sa Davao Regional Medical Center. Oh, okay. So excited na ba mo na mahibaw-an o madugangan pa jud ang inyong mga nahibaw-an about sa HIV AIDS? Doktora, diretso na ta sa pangutana na unsa ba jud ning HIV AIDS sa mga wala pa nakabalunan, tigtan-aw nato karon. Kining HIV, it stands for Human Immunodeficiency Virus. So HIV infection, if you have that virus in your body. Mm-hmm. When you say AIDS, mo ni siya ang acquired immunodeficiency syndrome, mo na ni ang end stage or mo na ni siya ang clinical stage 4 sa atong HIV infection. So, dili tanan tawo nga nang HIV AIDS na dayon. Ah, okay. Okay. At so, least klaro na. Yes. Okay. So, dili gud na siya ingon tanan AIDS na ay HIV, pero mm-hmm. dili tanan na ay HIV AIDS na dayon. Ah, okay. Asa ba makuha ning HIV, Doc? Ang transmission gid ani atong HIV is sa blood, okay. No? It is a human to human transmission through blood, body fluids like mga similia or vaginal mm-hmm. discharge, breast milk sa mama. So makuha pud ni siya kanang sa atong mga IV drug users because of the sharing of needles. So it's still through blood. Okay. So maulan jud na. Dili tinud tong mga uban nilang storya, Doc, na kapag naa daw kay samad unsa ba to? Naamanggoy mga, kung naay samad, for example, ang isa ka tawo nga ng HIV na siya'y samad, imong nahawiran, tapos naakay samad sa imong kamot, mm-hmm. pwede ni matransfer. Pero, dili yun to mao, katong akong emphasize ha, mm-hmm. kay naay uban na nga hadlo, kay na daw ko no'y HIV nga pasyente, nagkuha og dugo niya, gibutang sa ketchup, para mm-hmm. daw ma-spread sa mga tao. So, dili yun na siya ma-spread through that. Okay. Dili po na siya ma-spread like, for example, kanang lamok. Okay. Ang isa ka pasyente na paakag lamok. Yan, ang malamok ni Paksako. Dili because dili mabuhi ang virus sa lawas sa lamok. It is a human-to-human transmission. Okay. So, at least klaro na karon, no, Doc? And, unsa po din ginaingon nila, Doc, na ang HIV, dili po airborne. Dili siya commonly airborne. No. Dili okay, siya at airborne. Least, kaya naamang gawin kaubanan na ito na dili sila mutapad. Mahadlok sila, kay basi daw mahawaan sila. Okay. Na, sunod na pangunta na, Doc, syempre, angay ba ning kahadlukan? Yes, angay siyang kahadlukan. Tungod kay kinimanggon nga virus, once na siya sa ato ang lawas, ang iyahang ginaatake atong immune system. Okay. So maunang throughout the years, kini siya nga sakit, pwede na ito ninakuha mga how many years back, 8 to 10 years ago. So dili siya mugawas dayon? Dili siya mugawas gyud. Okay. Pero dili pa siya magsimptomas dayon because gwapog resistensya ang isa katawo. Mm. Pag nibaba na ang iyahang resistensya, mo nang ginakuha na mo kanang CD4 count, pagbagsak na siya din, that's the time nanay mga opportunistic infection atong tawag. Okay. So during the time nga nanay daghan opportunistic infection, mo na nang pneumonia nga pabalik-balik, okay. Tuberculosis, skin diseases, mo na siya kalintura nga dili ma-explain kung ano, o kanang weight loss, severe weight loss, niniwang lang pinakalit. Oh. Okay. So during this time, muna na ang nai-AIDS. Kay
kuha naman siya, immune deficiency. Balikan na to, Doc. Unsa itong mga common na ito? Opportunistic infection. Recurrent pneumonia. Okay. Tuberculosis. Mm-hmm. Dili lang pulmonary. Napuntay tuberculosis sa other parts of the body. Extrapulmonary. TB lymphadenitis. Lusay. Mm-hmm. No? Napuntay TB sa atong tiyan, sa atong pantog, okay, sa atong bukog, even sa ato ang uto, sa brain. So, and then, daghan. Then, natay ka ng severe weight loss, unexplained weight loss of more than 10%, fever, recurrent fever, okay, oral candidiasis, daghan luas, mm-hmm, balik-balik na luas. Mauna siya yung mga symptoms of, opportunistic infection. So, dapat hinumdumi dyan ninyo na, ha? Kay basig na, ano mo yung mga kaubanan dira? Or, syempre, basig, isa sa pamilya ninyo na active siya sa laing butang, tapos pinakalit na nahitabo itong mga ata na butang, ipacheck na nato na siguro sa Dr. Dion, no? Dili mo maulaw. Okay, maudyo na ang itong kanya na. And Doc, syempre kapag napansin ako na katong mga simptomas na ito, no, murag nakita na ako sa akong sarili, unsay angay na ako buhaton. Kung mapansin na, magpa-test gyudayon, no? Okay. Testing. So, in Davao del Norte, naatay mga testing facility atong City Health Office, ang Davao Regional Medical Center, ang atong mga private hospitals, tagong doctors and medical mission, na napun na mga test. So, ang atong testing, Manggod, ma-emphasize na unya ni Sir Zhang, dili siya mandatory. Okay. Dili pwede ang isa ka doktor magkuha lang og dugo sa pasyente, mm-mm, para i-test. So dapat pahibalon gyud ang pasyente, yes, nga mag-test me. Okay. Kay voluntary siya. Naa gyud siya permahan nga form. So kung mo dili ang pasyente, dili na mo pugson. Okay. Pero i-counsel na mo, i-recommend na mo. Nakinahanglan. Og mas nindot. Yes. Okay. So unsa pwede ginabuhat aning Red Star Clinic, sir, sa DRMC karon? So kaning Red Star Clinic sa DRMC, diha minagahimo sa among testing and counseling. So okay, tanan namo gina-test, gina-counseling sana sila sugod. Dili pwede nga i-test sila nga walay counseling. And then sa clinic po diha minagahatag og mga tambal, okay, sa katong mga na-diagnose na nga HIV. Mm-hmm. So since October of last year, naga-dispense nami og antiretroviral drugs para sila ma-enroll sa antiretroviral treatment or therapy. Okay. And then aside from that, ang Red Star karon naga-partnership pud mi sa mga lain-laing agency. Wow, okay. Especially sa mga community. Just recently, nakik-partner mi sa Kapalong para mag-promote mi og HIV promotion. HIV prevention pud. Awareness promotion dito sa Totomas. Per then, LGU na na. Per, sa katong per mga municipio. Nag-request. Oh, okay. And then, naapod mi upcoming school, sa Mako. Yes, sa school, naapod mi. Together okay with DSWD, nagpag-partner sila sa MUA. Mas nindot gusto na, nila okay nga magkuha o ka ng mag-lecture about, wow, HIV. So, nanami nakaset nga schedules, especially on the month of September and October, magtumi sa nagkalain-laing mga high schools din sa Davao del Norte. There are also private companies na nakipag-partner sa MUA para magpa-orient sila sa ilahang staff about, sir, HIV. Sir, on your own perception, okay, murag napansin ni mo, daghan na karon ang interested na mas mahibawaan pag lalum ang HIV. Ngano ka ha, na niabot na sa extent na daghan na karon ang interesado? Okay, so duha ang pasabot ana nga nung daghan karon ang makita na ito nga positive. Okay. It's either nga dagataas yun ang kaso, daghang mga natakdan bago, or tungod kay kusog na kaya ito ang education campaign, daghan na ang mga dili mahadlok magpa-test. Wow. Kay based on my counseling pod, siguro sa 2 out of 10, mm-hmm, 8 out of 10, mm-hmm, kani sila, kung akong pangutanon, dugay na sila ilahang mga last exposure nga walay protection nga. Okay. Dito ka makaingon nga, dito posible, yes, 2 years yes, ago. Yes. So meaning, dugay na sila natakdan, wala lang sila nagpa-test. Kay tungod siguro, mahadlok sila, maulaw, kay dili pa kayo inanaka-intensive ang campaign sa una. Whereas wow karon nga, together with the City Health Office, City correct Health ano po, nag-aatub sila ang mga community para i-inform ang katawhanan nga walay angay ikaulaw, walay angay kahadlok, kay mas makaulaw or makahadlok ang late na nga magpa-test. Again ha, inumdumi, dili mo angay maulaw. Kay kung maulaw mo, maupo na hinungdan na
mawala mo sa kalibutan, di na mo ma matabangan dayon sa atong mga doktor o mga nurses. Imbis na matambalan og sayo. Yes, absolutely. So maudyo na isa. And syempre, kung napansin ninyo na murag, dili na mo healthy, murag napansin nyo na may mga cases na murag pinakalit lagi akong timbang, magpa-check dayon. Okay, ato dayon. Na libre na ba na, sir? Mga yes, libre lang ni siya okay. Sa ato ang mga public institutional health facilities. Sa DRMC, public man na siya, pati sa City Health, libre lang na siya. Well, do, kung gusto nila ganang, kaya, kung kaya po nila, yes. Napo tayo mga private na mga hospitals na nag-one-aning test. And then, affordable lang man po siya. Wow, okay. Dok, balik ta sa imo ha, Dok. No? Na ay bagong mga statistics ni Gawas kibahin sa kaso sa HIV. Unsa na may update, Ana, karon Dok? Kumusta ang Davao del Norte, Ana? Sa Davao del Norte, naatay mga... na duha ra ka kaso atong June 2017 to okay. Siya no kay sa Davao region mas daghan sa Davao del Sur ang cases okay. Apil ang Davao City ang pinakadaghan gyud no uh-uh. And then kining sa Davao del Norte ang duha ka cases ani is from Tagum City okay that is as of June pero ang amo amang gong registry sa Red Star Clinic, amo amang gong na i-forward sa Region 11. Mm-hmm. So, among napansin as of August 2017, urag yes, nagdaghan. Daghan among kaso. Urag may daghan na po? Nami, pulo ka kaso. Mga pila ka porsyento ang gitaas, ano, Doc? Gikan sa duha? Gikan sa duha, urag more than, ano, yun? Kay 5-folds, kay 10 cases naman may atong August pa lang. And uh-oh. Pwede ba mahibawan dok mga unsang edad ang common na nagit siya sa age range sa 25 to 34 years old. Dira gyud siya ang okay. Age and all males. Uh-oh. Okay. And kumusta man po dok? Unsa man po yung mga gibuhat nato ana? Kibahin sa bag-o natong statistics. Nakit-an ba nato sila tanan? Na-trace nato sila? Yes, yes. Nakita na ako personally ang mga pasyente, gi-educate. Okay. Ang uban, gisugdan na nako og hatag og katong ART. Nagsugod na sila treatment. Mm-hmm. Disiplina lang mangyud. Ang ako ang ginahatag sa ilang nga encouragement na kini, kung initially baba ang atong CD4, disiplina sa kaugalingon, mm-hmm. No? Katong mga prevention gyud kanang tabangan nato kung atong kaugalingon nga mag ang imuhang immune system mo taas so yes. Matulog og sayo, dili magsigi og kanang puyat, party-party, bawal na gyud ang inom, sigarilyo para matabangan kay most of my patient after 6 months kanang kuan bitaw silang CD4 mag-increase pud baya gikan sa less than one digit number, mahimo na siya 2 digits to 3. Basta matuulang so, yes, dyan. Yes, and I am so very happy na yes. Kung ana, no? Ako pong i-emphasize, labi na sa mga pamilya, nga mm-hmm. Na sila'y kaso sa HIV, no? Na sila'y gina-encourage, manggod na ako ang pasyente na to inform their family for correct. Support. So, emphasize na ako nga kini, blood transmission or body fluid. So, ang ilang luha, ilang singot, sipon, laway, ihi, tae, dili gyud na makatakod. Okay. So, dili kailangan nga ipailahi ni mo ang yes, kuan. So, kay sometimes, ang discrimination magsugod sa balay. Correct. Si mama, okay. Urag ilisan tanan ang utensils, no, dili po. Katong giingon nga makuha sa hangin. Mm-mm. Kung ang isa ka pasyente na siya'y tuberculosis, mm-mm. That's the time na makuha sa hangin. Okay. So si TB ang makatakod, dili ang HIV. Okay. So in short, normal lang gihapon sila. Yes. Okay, wala kay makitaan dyan na lain sa sila lang jud ang maka feel sa ilang sakit. O syempre, isip isa ka pamilya dapat jud dawaton nato sila sama pa nga ni Princess Diana ma'am no na siya giingon na words na kung aduna mo'y kailan na HIV make a handshake with them and hug them kay maunay kinahanglano nila moral support jud ang kinahanglan nila okay murag kuan jud ko ana doc so kana jud ang dapat natong i-emphasize sa ila ha doc and syempre sa community hagit pud nato na no kay dira pud ba magsugod ang chismis doc dili nato makuan na no dili gyud malikayan sa community mo nang ako ang gina-emphasize kung na ako'y family na keep the ano lang sa ilahang self yes, dili lang sa gyud ingnan kay dili nimo ma-change ang community kung unsa ilang gihuna-huna so ang akong gina advice ako mga pasyente, pasagdahan lang na sila, go on with your life, of course, always pray and yes. Guidance sa Ginoo.
And since ni taas man gamay ang ato statistics kibahin sa HIV cases, no, sa man ang mga programa or plano pa nato dugang doc maliban sa Red Star Clinic na mga seminars and workshops nila, unsa pa may idugang nato ni Ana? So we partner with Department of Health man. So this is one HIV summit to spread awareness. Another will be the World AIDS Day, no, kanang naami mga activity together with Department of Health. Sa DRMC napud mi katong mga gimension ni Sir Zhang, and of course kung naiuban gyud nga makaano, they can feel free to visit also sa ako ang clinic kung dili sila gusto. Kay sometimes stigma sa ilahang moadto ko og regional or moadto ko aning hospital, makita ko niyong ani. Correct. Oo. How about sir, unsa nabay special contact number na pwede tawagan kung gusto ko confidential lang kung moadto sa inyo? So naa mi hotline. Unsa yung hotline number nato, so, sir? So 0915-886-0527. Okay, usabon so, lang nato sir, 0915-886-0527. And aduna ba yung Facebook page na pwede nila makamessage? Pwede po sa mag-message dito sa itong Facebook page. Among Facebook page is facebook.com/redstarclinic. Pwede sa dito mag-message. Actually, dahil na may mga uban nga nag-message dito. Wow. Nasa mga pangutana about HIV. Yes. Oh. Ama pong ginatubag. And andam, syempre mo tabang. Yes. Kuhan sa inyo. Eh, kini na lang, Doc, panghimangno na to sa atong mga tigpaminaw o tigtanaw karong adlawa. So, sa mga nagpaminaw o nagtanaw karong adlawa, no? Kung makita ninyo, mabati ninyo nga urag dili na gyud normal ang inyong panglawas, labi na gyud sa matingala ka nga nikalit lang ka og kaniwang ang imong kalintura, urag dugay naman ni balik-balik na sa ospital sa isa ka batan-on, butang nato 25 to 34 years old. So ayaw na gyud mo paglangay, magpa-check up gyud, dili gyud nato siya dapat kanang i-neglect kay para ma-prevent nato magka-AIDS, no? In kaso nga mag-positive gyud sa HIV, at least ma-prevent nato na maabot ta dadto sa stage 4, malikayan na nato ang katong mga ginatawag natong opportunistic infection. Kay once diagnosed, ma-prevent man na naman tay mga tambal. I-emphasize nako na ang testing sa government institution is libre. Kung mag-positive ka, libre ang tambal para sa HIV. Kung na I feel health. Pero katong mga tambal sa mga opportunistic infection, dili na to siya libre. Okay. So, okay, at least klaro. Eh, sir, panghimang no na to, or basi gusto na to silang i-invite no na at to andyan ang Red Star Clinic. So kung kamo gusto mo magpa-test, kung especially kung naamoy yung mga naging risky sexual exposure kani adto, you can visit our clinic Monday to Friday, 8 to 5 p.m. So, abri na siya. But we have a cut-off for testing mga alas 4 kay basahon pa man na ang resulta. So, mag-cut-off mga alas 4. Okay. Well, daghan kayong salamat, Doktora Oga, Sir Sam. No? Wow, daghan dito na tunan sa first part pa lang sa atong usapang kalusugan. At least karon na nahimasmasan ako kung ano sa budget ang HIV AIDS, kung dapat ba siya or angay ba siyang kahadlukan or dili, unta ka mo po, nakabalo po mo or nakasabot po mo, Ana. Okay? Tutok lamang mo kay mabalik pa ang usapang kalusugan. Welcome back sa atong programang Usapang Kalusugan. Karong buntag, makauban po nato ang mga amigo nato gikan sa Department of Health Regional Office. Sugda nato kay Dr. Gracita Bergia, mao ang Medical Officer ug Program Head sa STI HIV and AIDS. Mayang adlaw, ma'am. Good morning. Good morning sa tuwang mga televiewers, sa tuwang mga nagpaminaw, diri, sa tuwang sa atong programa, no, sa program. We're here sa Tagum Davao del Norte. We are celebrating a first time ever HIV Summit 2017 with the theme Everybody's Hands On for HIV Prevention. Indeed, HIV is everybody's business. Yes, oo. And kauban po nato karon si Maria Teresa Roquillo, ang program manager sa STI HIV and AIDS program. Maayong adlaw kanimo, ma'am. Maayong adlaw, usab kanimo, and maayong adlaw sa tanan nga nakakita karon diri, nagpaminaw og nakakita sa ato karon. So, sama sa giingon ni Dr. Bergia, nga karon sa first ever nga HIV summit nga ginakondakto diri sa Davao del Norte, specifically here in Tagum City. And sama sa giingon is kailangan gyud nato nga makahibalo ta kung unsa ang HIV ug unsaon nato nga malikayan ang HIV ug unsaon nato kay balo nga naabatay HIV. So we should know
how are we going to know kung natay HIV is get tested so that we will know our status. Yes. Ganina, Doc, ang mga una natong guests kay gi-explain na sa mo ano kung diin ba nato makuha o unsa ba ang mga palatandaan na nakay HIV. Karon naman, Doc, sa DOH, unsa ba ang mga programa pud ninyo aron madugangan pa jud ang kaalam nato sa HIV AIDS? I will refer the question to our program manager, sige, Ms. Pa. Matet. Okay. So ang mga ginahimo nato para when it comes sa atoa sa HIV program is we have ang ato ang mga health workers gina-train nato with regards to HIV program, and then ang ato ang mga barangay captains as much as possible should be oriented on what HIV is all about para po makakontag advokasiya og support para makuha nato ang HIV. And also we have the mobile voluntary counseling and testing. Okay. And in fact, because of that, we have trained daghan tang gipang train nga mga HIV counselors and HIV proficient medtechs. So actually region wide sa tibuok rehiyon, okay, is we have 22 HIV counseling and testing facilities nga nagahatag og libre nga HIV tests. And libre na, ma'am. Libre na siya. Okay, oh. And natay duha na karon ka treatment hub. Before, isa lang. Mm-hmm. Ang treatment hub, that means, manggod nga, isa ka ni siya ka ospital nga diin, naghatag sila og ARV or okay, antiretroviral drugs. So, nanata karon aside from Southern Philippines Medical Center, diri sa Tagu mismo is we have Davao Regional Medical Center. Okay. And coming soon, ang ato ang Davao Doctors Hospital, which wow, is a private hospital. First time ever, nga natay private hospital nga mahimong treatment hub. And napuntay sa Davao City nga Reproductive Health and Wellness Center nga satellite treatment hub. Sa ubang probinsya na apod ba, ma'am? Wala pag yun. Mao okay, pa lang yun ni. So mao pa lang yun ni ang ato ang treatment hub o satellite hub. And for the longest time, nga isa lang yun ang ato ang social hygiene clinic sa tibuok Davao Region. Okay. But now, karon sa 2017 na natay isa. And nagpasalamat kay ko, no, nga ang Tagum City Health Office, ang social hygiene clinic, is mauna gina ang ato ang ikaduha nga social hygiene clinic sa tibuok rehiyon. Wow. So kung kuntahay na ay mga pasyente ta nagikan sa laing probinsya, pwede sila. Yes. Kaya ang atong ginakuan magud is as much as possible is we have tanan atong serbisyo, yes, specifically on HIV has to be accessible. Yes. So accessibility sa tanang serbisyo dapat. So mo na nga mo na ang ato ang ginahimo na karon. So challenge ni Doc para sa atong mga governors and mayors sa ubang probinsya, no? Exactly. Iauhag nato sila, Doc, na exactly magkuan. Exactly. Actually, we are challenging our mayors and other municipalities in here in Tabun, in Davao del Norte particularly, na to please come up also, no, with the treatment hub, also with the testing facilities, no, sa itong mga municipal health centers. Because I believe ato mga doctors, ato ang mga health workers are capable if they're really trained. Actually, we are training them, no? We are incapacitating them also. We are enabling them to know, to be aware. So, our atong mga mayors, governors, dili lang dili sa Dagom, Davao, yes, dili lang sa Davao del Norte, but also other provinces, no, the Sur, Oriental, Combal, to come up with treatment hub, because we're not just helping mga nadiri, but also we're helping tanan nga wala pa na test. So that's dapat accessible lang ato ang testing centers. And andam mo tabang ang DOH, ma'am. Of definitely course. Our director, our ASEC, Dr. Abdullah B. Dumama Jr., very supportive guys at particularly HIV and AIDS, because we believe din siya amo lang, no, di makaya sa Department of Health. We need stakeholders. Yes. We need our governors. We need our mayors. We need the LGUs. We need our NGOs, private public partnership to really put a hold to HIV and AIDS. Wow, that's a good news para sa mga yes tigpaminaw og tigtan-aw nato. At least dili na sila maulaw na moduol yes karon kay nadaghan naman. But yes, anyway, Doc, going back, no, adunay recent statistics about sa HIV cases last April na, last June na, but kumusta na? Unsa na ang number na to karon, Doc? Actually, nationwide tayo, we have 45,023 okay cases of HIV nationwide, whole Philippines. In Davao Region, we have 2,624 cases na. In Davao del Norte, we have, ilan ba ang Davao del Norte? Davao del Norte, we have, if you won't mind, 249 cases, Davao okay del Norte. Tagum in particular, 111 cases sa Tagum. And then followed by Panabo, 49 cases. Then Samal, 21.
then Santo Tomas 29. So top 4 ito sa mga municipalities natin na high no cases, prevalence cases of HIV and AIDS. And unsay nakita ninyo na reason, ma'am? I believe na kuan man jud ang atong education sa ilaha, no, kanang education drive nato, pero nanong nitaas pa man jud siya or nadugangan pa man? Yeah, tama ka, no. We Department of Health and other partners also, we've been intensifying our education, yes, campaign, oo, our awareness campaign. In fact, natin mga programa, no, sa mga health centers. Perhaps ang amo na nakikita, practices, behavior, no, behavior change. Lisod man gud ang behavior, no, lisod siya. And I believe it's about high time for us to tananta dapat, no, maki-aware. Yes. And I believe there are some manggod na wala pa nagpa-test. They have high risk behavior, no, men having sex with men. Mm-hmm. Kanang wala pa nagpa-test silang, yes, status, multiple sexual partners, no, dili lang sa malaki, no, sa lalaki, mga multiple sexual partners. So these are behaviors, high risk behaviors, na dapat, if you have that behavior, dapat kita mismo, we believe na kung naakaana, dapat magpa-test tayo. Mm-hmm. Kasi once tested, malalaman natin. Yes. If we know already their status, if positive, then i-treat sila. Because libre naman ang treatment, there is no stigma. We discourage, kasi wala ngayon, no, we discourage stigma. We, yes, discourage discrimination. Oh, come up in the open now, because talan libre ang tambal. Doc, ang pangutana, no, kay kadaghanan mang good mahadlok karon kay pagdaaday mga kanang third sex nato nang itatawag karon sila doy career, ana. Unsa may mga matubag nato, ana, ma'am? So, Doc. Okay, matet. Okay, so actually it's not only, well, there's no such thing as the third sex, kay wala magyo third sex, no. So dili ginagiingon nga ang HIV is ang giniingon nato nga career o nagadala sa HIV is ang atuag yung mga ginaingon natong mga bayot, no. Okay. Because everybody is vulnerable for HIV. At least, claro, whatever, okay, unsa pa ka nga sex din ha nga, yes, kuan, no. So pwedeng babae, pwede, yes, pwedeng, okay, lalaki, okay, pwede to ato ang mga gays, mm-hmm, so homosexuals, mm-hmm, pwede anybody, whatever your race is, your economic status, or unsa pa imong professions, kay pwede gyud ta nga vulnerable ta tanan sa HIV. So dili ta mo ingon nga mga bayot lang. No, it's not, because dili lang mga bayot ang nagka HIV. No, oh, okay. Oh, at least klaro karon kay mao ni common mangod, no, na panila karon. Yes. You have to correct that. I mean, like, masakitan po dang atong mga kaubanan na LGBTs, yeah, ana. But yes, anyway, Doc, sa tibuok Asia or in international statistics, ikapila ba ang Pilipinas karon ta sa kuan pa nato? Actually, ang Philippines, we belong to the top 9, no? Okay. Top 9. Kazakhstan, Bangladesh, etc. Philippines is one of the top 9 high cases of HIV and Asia in the Pacific. Okay. And aduna na tayong mga intensive na mga education na campaign na ginabuhat. In schools, yes. Unsa pa yung future plans pa nato, Doc, na idugang nato? Aduna pa ba? So future plans, that's why we are challenging our politicians, our governors and mayors, that let us come up also, let us prioritize HIV, you know, because HIV, nandiyan lang yan, is lurking, but we know mataas masyado ang cases, but walang nagpa-test. Mm-hmm. However, if our health facilities, our health centers are capable of testing, then magduol na ato ang mga people, no, na mga risky behavior. So in the future, I am challenging our people in the government, particularly kanang nasa budget, no, nag-hold sa budget, yes, our mayors, our governors, to please prioritize HIV and AIDS. Please, mm-hmm, prioritize. And mag-add lang po siguro ko sa dito, yes, doktora, ma'am, no, is na naman tayo Sundown Clinic sa Davao City. So hopefully pudunta diri sa ato sa Tagum. No, so amo pa nang i-discuss later on. Ngaunta natay nanapud tay magmugna ano po tawag Sundown Clinic. Sundown Clinic, that means manggod na open ang ato after ang center five. After 5. So okay, depende kay para sa Davao City they are open from 6 o'clock in the evening until 12 midnight. Okay. So kay kana manggod siya is namagoy uban natong mga clients nga dili makaanha og during daytime kay because busy of busy kaayo et cetera, di ba? Oo. So yes. Okay. So ang availability lang yun nila is only during after the night five, after, yes, na. So okay, kana ang kuan unta din ha nga mas ma, na, napagitay ma fish
ng mga kaso during night time. So kana pang isa na pud namo nato nga plano nga unta ang Tagum City also is maka-come up na pud og sundown clinic. So mag-extend og kanang office hours either para sa Davao City twice a month lang sila. So every third and fourth Friday of the month. So pwede pong ingon ana. So depende po dog unsa na pong style diri sa Tagum City. So mo po nang isa nato nga mga unta nga pagay mga manana po sundown tree. And katong giingon ni doktora is kung pwede lang unta nga tanang munisipyo mahimo ng health centers, mahimo ng testing, HIV testing centers para di na sila mamasahi pa mo atug. Correct. Para mas di na sila maulaw. Yes, di na po sila maulaw. Ila lang po nila ang kuan dito. Although mo po nang isa ka disadvantage minsan kay dili sila mo anha din ha kay it's because kaila nila. So, okay. Kung di nila pwede din ha, so sa isa ka munisipyo sila. Okay, so, at least nasa ilang dagang mapilian. Pero, accessible, available. Ang pero the confidentiality is na magyapan. Definitely. Okay. Rest assured, definitely. Yun. So, ayaw jud magkahadlo. Mm-hmm. Kaya itago jud na to na. Okay? Mm-hmm. RA8504, protected yes. Talaga on privacy and confidentiality. Dili pwede. Absolutely. Now, dok, kini ang pangwata na, unsa ba jud na edad ang common na makuan ani, mabiktima aning HIV? Kini bang nasa high school, nasa college, or mga minyo na? Kinsa ba? Actually, all ages siya. No? Okay. However, sa itong statistics show that 25 to 34 years old ang pinakadaghan. Mm. Followed by 15 to 24. Mm-hmm. And then, pataas na siya. 15 to 24? Second. Okay. 15 to 24. First is 25. Pinakabata ng 15 na to, ma'am. No, we have below pa. June. Below 15. We have below 15. But yung, according to statistics, ang pinakadaghan talaga is 25 to 34 years old. So, second by 15 to 24, yes. Katong mga ana. Katong mga naga-income na. Sexually active. Definitely, yes. Katagana na, no? So, dapat i-practice nila ang unsa man ng ABC sa DOH, doc. Matet do the honor. The yes, ABC. So, the ABC. So, muna nga itong dili lang ni alphabet, no? Yeah. ABC na doon yung meaning unsa man na siya, ma'am. Kung na alphabet sa to ang grade 1 or sa to ang nursery pata or kinder, naputa yung ABCD sa to adiri sa HIV. So, natay ABCD. So, again, ang A stands for abstinence. Okay. So, or ang? Abstinence. Abstinence. Okay. A stands for abstinence. So, wala gyo yung kuan. So, dili drug. Good. So wala okay, good. Ma'am. Abstain. Kung wala man yung partner niya, abstain. B is for, dili lang siya nga be faithful, but be mutually faithful. Okay. Dapat ikaw o ako lang yun. Wala na gilain. Wala na gilain mo sa usaw. Wala na gilain mo sa, wala'y substitute, wala'y okay. Laing dapat kuan. Dapat ka mo lang dyan, ma'am. Yes, okay. Ikaw o ako mo lang mutually faithful. Dili lang mutual. Be faithful. Kay pwede mang ako faithful, ikaw dili, di ba? So dapat so, mutual. Mutual. Yes. B, okay, ma'am. Oh, so muna ang B, and letter C faithful. To. Ang letter C is correct use. And consistent use of condom. Okay. Oo, kung di makaya ang A, di makaya mag-abstain, kuan man yun, di makaya ang be mutually faithful. So, wala na gitay mahimo, ato ta sa letter C, yeah. Okay. Which is correct and consistent use of condom. Correct, sakto nga paggamit. O dili lang nga, ay, dili ko mo gamit kay sigurado man ni siya nga limpyo or what. Yes, consistent, that means all the time, whoever your partner is, mugamit yun. And letter D is do not share used needles or injecting needles and syringes. So, dili ta mag-share. Dapat, one needle, one syringe, one person lang. Labay dayo. Yes, labay. Dili lang magdinaginot. Kayo takay balo kung naba na siya HIV, naba siya HEPA B, or ana. Mga bloodborne mga infections, no diseases. Muna ang letter D. Nagtipid man gud daw sila doc, mao isa lang ka kuan. Laginot tipid utan awa hinuon, mas mahal ang kuan. And letter okay. E is early treatment, diagnosis and treatment, yes. And early education. Mao na nga naagyud tay nag-educate kita sa tanan, sa mga schools and etc. And early detection through screening, HIV screening, and early management. So, pag once found to be reactive, i-refer dayon nato, i-link to care dayon nato. So, muna ang ato ang letter E. Napatay isa pakapin nga letter F. Okay, unsa man ang letter F, ma'am? O, na letter F. Fantasize. Ah, okay. Fantasize na lang. Wala yun kayo makuanaan.
Same sex. Yes. Eh, letter G na po, ma'am. Apila na ito, letter G. Get tested na. Yes, tama. Pwede ba? Mga dyan ay kuhin na ito. Get tested. Get tested. At least, kumpla, happy na dyan mo man ang letters. But that's really a good lesson para sa ito. Ano, letters lang na, pero that's a quick reminder for all of us. Kung di dyan makaya mag-abstain, kung di dyan kaya na mahimong faithful sa isa, magamit na lang dyan kagkuan, condom. Kung di pa dyan, fantasize na lang dyan, no? Okay, but anyways, kung naan na kay HIV doc, unsa ba yung mga dapat iwasan? Alcohols, pagkaon ba? Healthy lifestyle na dapat. Healthy once, lifestyle. Yeah, if you have already the virus, no? You have the HIV virus already. Mm-hmm. Dapat healthy lifestyle ka na. Yes. You sleep early, do not smoke, don't drink, kasi makababa yan sa imong resistance. Kasi pag these are the things na makababa sa resistance, baba sa resistance mo, the more ka makakaroon ng opportunistic infections, no? Like TB, pneumonia, etc. Pero kung saan ako ma-overcome ka ng emotional na, syempre, ay nga nung medyo bugat have, na do. Yeah, we have support groups, no? Okay. Natay mga talikala, tahas diri, alagad Mindanao. Okay. We have maay, we have the support group. So I would suggest if you are positive, no, for HIV, we have support cares. We have groups of people that are supportive. Say mo, you don't have to be depressed because there are people that will love you and care for you and really take care of you. No, these are the measures akong ipang-mention kaganina. Yes, okay. And lastly na lang, ma'am and doc, panghimang, no, syempre nato sa atong mga parents, no? Kasi sometimes ang stereotype og prejudice masugod sa pamilya. Unsa may panghimang no nato sa ilaha og sa mga patients siguro nato dira na maulaw karon na moduol, doc, sugutan nimo. Okay, akong ginaawhag, no, katuma pagpaminaw nato today karon na if you think that you have those risky behaviors nga atong pang-mention kaganina, please have yourself tested. Kaya nga naman, by so knowing your status, early detection, early prevention, matambalan ka. You don't have to die of HIV because we have free medications. And to the parents, if you have sons and daughters or kaila, no nga, positive sila, please take care of them. Love them more because they are the ones that need your care the more karon, no? They don't have to go on depression if we have family support, yes, group support. So we need each and everyone. Rest assured, the Department of Health, we are here to help. Wow, okay. And ma'am, syempre, okay, so sa mga ginikanan, kay because ginikanan naman po ko, nanapod ko'y apo, Lola. No? So kana is ang pinakakuan lang gyud sa atoa is acceptance. No? Acceptance kung unsa man ang ato ang anak. No? So i-accept lang gyud nato because tama sa gingon ni doktora is they really need support. Bisag unsa pa ang amo din hinggang gihimo kung walay support gikan sa pamilya. Dili gyud kaayo ingon anak ka effective or successful ang management sa ato ang PLHIV. Yes. So kana gyud siya ang pinaka importante, moral support from the family and friends. And of course, adhere kung kinsa man tong naka positive na is ilahag yung inumon sa unsa gitong dapat nga oras, no? ARV adherence is also very much important. Okay. And dagdag ako, let us pray. No? Thank God, dapat mag-pray tayo. We have to reach out to the Supreme Being, yes, for the only God, kasi siya lang talaga makatabang sa tua. So correct. If you have already the kung HIV ka na, positive ka, the more we have to reach God, to talk to God about. Or isa po na sa letter F ganina, katang maliban sa fantasize, faith to God. Faith. To God. Yes, I like faith that. Murag kailangan yes nato na. We need, yes. Another F. We need God in our faith lives. Faith to God and get tested ang letter yes, G. Yes, ma'am. Thank you for that. Kompleto like na nato. Dagdagan natin yan. Okay, dagang salamat yeah, kayo, Doc. Nice. And ma'am, syempre, dagan kayo tayo natunan, no, karong adlaw sa atong programa. Pero wala pa dira na human ang atong programa kay later on, atong ila-ilahon ang mga support group or katubit ang mga yes grupo na mutabang sa usa ka HIV yes patient or mga kaubanan nato na andampod sa ato ang mutabang. Mubalik pa ang usapang kalusugan. Balik ang programang Usapang Kalisugan. Karong buntag, kauban gihapon nato, kini na po mga organisasyon or mga kaubanan nato na anda mutabang sa usa ka pasyente na adunay HIV. Kabalo man tanon na ang suporta
gikan sa usa ka tawo ang mas dako kaayo nga tabang para sa isa ka naay HIV. Kao ba nato karon si Sir Erwin Espinosa, mao ang president sa Tagum Advocates on HIV AIDS Incorporated or TAHAS. Mayang adlaw kani mo, sir. Mayang adlaw po, sir. The opening statement. Ang TAHAS namugna siya tungod kay nagataas ang ato ang cases dinhi sa Davnor. Naga-cater po tag outside Davnor, no, kay isa sa kuan sa TAHAS ang suporta para sa people living with HIV nga unta sila mismo ma-empower sila, ma-educate pa para madawat nila ang ilahang kahimtang karon ug makahibalo sila nga ang HIV is only a medical condition. Naa siya'y treatment, wala man siya'y cure, pero naa siya'y treatment, naa siya'y tambal nga ginainom para ma-prolong pa ang life together with healthy lifestyle and of course through trainings and seminars ma-empowered na to ang usa ka people living with HIV. Ug dili na gyud sila magtago-tago, no, kay nakalatag na ang programa sa gobyerno, napagitay mga support group, napatay mga NGO nga mutabang gyud, no, andam ang ato na lang kinahanglan katong mga tao nga infected with HIV muduol nga magpatambal, mo-treat gyud, og katong wala nakabalos lang status, mas maayo daghan tag social hygiene clinic RHWC nga andam na yung mga free testing and counseling nga ginapa-kandak para mahibawa na itong status. Kay early treatment, early diagnosis, early detection is better than cure. Wow, oo. And syempre, kauban po na to si Ma'am Connie Aktub, mao ang Care and Support Program Staff sa Alliance Against AIDS in Mindanao Incorporated or Alagad. Alagad Mindanao. Mayang adlaw ka nimo, ma'am. Mayang adlaw. Ang Alagad Mindanao, usa ka na government organization. We have three components: capacity building sa mga partners ng mga agencies and organizations nga organized. And then second is the legislative advocacy sa pagtabang sa ubang mga partners na magkaroon ng local AIDS count, local AIDS ordinance. Okay. Isa na sa amo ang ginaano kay para ang mga city na sila'y ilang program on the prevention of STI, HIV, and AIDS. And then the care and support. We started the care and support treatment sa the year 2002 when Global Fund started the program here in the Philippines. Isa mi sa recipient nila na nag-implement ani. So we are more on psychosocial, counseling, referral and therapeutic sessions among PLHIV and affected family. Ang amo ang mission namo is to promote and educate the community and the people living with HIV na makatabang sa pag-prevent nga dili na mudaghan ang yes, ang gingon natong cases ng HIV. Kasi kami on our part we do advocacy. Yes. In different local agencies, no? And then we are partner of SPMCHAC and Department of Health. We are recognized by Department of Health as trained counselor. So, naging partner gud mi ana. And then, as part of our commitment also is ang mga person living with HIV, kung organize sila, we can help them by through technical assistance. Pagka-capacitate ang ilahang knowledge, skills, and attitude, no? Because they are the one who will sustain the program. No, dili man ang Alagad is an NGO, dili man mi kanunay nga naa. Yes, okay. Pero when it comes to mga sa katong organized na community ng person living with HIV, sila gitong makapadayon, no? Sa pag-prevent na dili na mag-spread ang HIV. Yes. Sa tibuok Pilipinas. Correct. Okay. Getting younger, and we are worried about that. Okay. It's because not only male involvement now, na ang mga babae increasing, kaya natakdan po sila. Mother to child transmission, isa na sa among naproblemahan, kaya increase po ang mga bata. So, dako kay grow, like in TAHAS, dako kay sila grow, na maka-reach out sila, and maka-educate and encourage people na katong nagtago-tago, come out sila kay wala may dapat ikaulaw. Yes. Correct. And kini Sir Erwin or Ma'am Connie, no, nganong importante man jud ang suporta gikan sa kung dili man jud makuha sa pamilya, no, gikan sa laing tao para sa isa ka pasyente. Very important. Why? Kay based on my experience, based on our experience, ang depression isa makapatay sa ilaha.
Okay. No. Depression, it's because katong acceptance sa family. Depression is katong ilahang sexuality. Na wala sila mahibalan sa ilang family na unsa ang ilang pagkatao. And then, kung wala ang family, ana nga support. Kami nga sa nasa NGO, kami Alagad Mindanao or PLHIB community can help the client no, nga matagaan siya support until ma-establish. Ma-establish ang iyahang kuan nga maging confident siya. And then, we do counseling, family counseling with the permission of the client. Kasi okay. Naaman na amo ang kotong pag-respect. Kay kailangan, kay moabot ang point na mag-take na siya og medication, mm-hmm. Kailangan na siya'y partner nga mag-remind kay most of them, makalimot sa ilang tambal. Okay. Oo, night tendencies na yun, ana. So the time nga bago pa ni ang program ng STIHIB and AIDS, ang kuan sa pagkuan sa ARV, sa alagad nag-start ang dispense ng ano ARV kasi dili pa ingon anak ka in place. Uh-oh. Kaya di pa kay mi karon kay in place kayo ang SPMC hack na ana ang DRMC ang daghan Red Star na, Clinic. Daghan na mo karon na motaba. Oo, na ana ang City Health very active no sa Tagum. Paspas na kaayo ang kanang kuan which is kana bang makita na nimo nga ay ang mga cities karon they are really practicing na sa aning yes. Kwan. Kaya marag nakita naman po nila na oo, nagataas. Oo, very na important talaga. How about you, sir, Irwin? And in addition to Ma'am Con, ang tahas is naging start more on people living with HIV. But now, because of the mass intensive awareness, madaming naging advocate. So, yes. Tahas is not purely a people living with HIV. So, ang tahas is an advocate na. So, katong mga willing na gusto mo advocate para makatabang sa community to reach those hard person na magdagtago-tago, naasle kailang mga people living with HIV nga gusto nila i-reach, pwede na nila ma-reach dayon o ma-refer dayon sa tahas. No? Kay, ang tahas po is, just like the Alagad, is nagahatag po niyong support. No? Wow. Especially psychosocial, kay ang most of the train sa tahas is kapir. So meaning, mas madali ang pag-understand sa kapir kaysa yung sa ilahang family. Mas dali for yes, us, our experience. Mas open sila. Kay ang uban kay nagatago. Just like Ma'am Connie said na wala sa kabalo silang, ang ilang parents wa kabalo sa ilang sexuality. So, mas dali nila ma-open sa ilang kapir. And we cannot deny the fact, Manggo, na karoon no, na mas open ang mga kabataonan sa kaedad ropod nila. Sa kaedad. Yes. Kaya marag makita true. Nila na, ano i-open ako kay mama, papa, di man po siya kasabot daw. Maulot, tapos gila sa likuan. But that's one bad lalo, thing po also, no? Lalo na kung wala'y open communication yes, sa family. Right. I agree on that. Anyways, Ma'am Connie and Sir Irwin, kung gusto na akong maging volunteer, asa ko mo duol? Asa ko mo ato sa inyo, ha? Ni siya, no? Isa sa challenge para sa mga media. Kay dako kay mo role no sa mayon ta not only in Tagum in Davao del Norte but to all media involved mm-hmm. na maging ano sila advocate po sila yes. on this issue on STIHIB and AIDS. Kay kamo to ang makahatag og correct information mm-hmm. kasi daghan mga tao maminaw sa inyo ha og magtan-aw. So kamo isa sa educator, maka-educate sa mga mingunta, mga watcher, mga yes. followers sa inyong station. So isa na no, ang Alagad Mindanao naman anytime from 8 to 5 you can go to our office door naami sa door 1F Davao Agri Apartment, Chongko Avenue, Chongko Alley. Doon lang yun me. No, niya. Do na ba contact number ma? Contact number na mo among landline is 2973393394. Facebook page alagadmindanao@gmail.com. Okay. So kung naamoy mga friends na interesado na magano yes, niya, maulaw mo duo sa tahas then makontak ninyo ang Alagad Mindanao. Yes, kay time will come, ma-refer gihapon namo sa tahas. Ana man ang kuan sa referral. Correct. Eh how about sa tahas sir? Basig na yung mga gustong mo appeal no, mo join sa toa. Yun nga, since media po tayo, mas wider po ang scope natin. So
tayo po sa Midyan, mas malaki yung role natin. Kaya this is a community involvement na. This is not only a personal involvement, but sa kita tanan, no, nasa komunidad. And kami sa Tahas, wala yun mi siya yung official office, pero nag-add mi sa City Health Office sa Tagum. Contact numbers, and Facebook page, doon na ba ito? Contact number po namin, cellphone number lang po, 0910-705-1492. Masabon lang natin, sir, 0910-705-1492. So, Facebook, just look for Natsu or Erwin, and Facebook page is Tagum Advocates, and email ad, Tahas, 63014@gmail.com. Okay, at least klaro na, okay? So anytime pwede ni maduol sa inyo, yes, ma'am. Yes, Monday to Friday. Yes. 9 to 5 dime. Pero pwede ma-extend, depende kung unsay ka nang kuan sa problem. Oo. No? Okay, basig na po yung mga gusto maging volunteers po. Yes, no? Oo. Gusto mo tabang sa inyo in their own little ways. Yes. Kung ganun po nang nakita nato na maraga, bagay importante. Sa, yeah, sa tema po nato karon, let's work hand in hand, no? Yes, in HIV prevention. Wow, daghan kayong salamat, Ma'am Connie and Sir Erwin, sa inyong salamat oras karong adlaw. Yes. And lastly na lang, panghimang, no? Doon na ba mo yung panghimang, no? Sa ato ang mga tigtanog, timpabinaw? So sa tanang naminaw, no, og nagtan-aw karon sa station, unta mutabang mo, muhatag mong pagpakabana kanabahin anin sa issue nato sa STI, HIV and AIDS. Kay gataas ang kaso karon, labi pa sa Tagum, mga 113 na ang cases kanin sa nakita lang nagkaroon ng intervention, how much more katong wala. Ayaw na maulaw, ayaw na mahadlok. Kay naatay mga support groups ug ang ato ang mga service providers are willing to help and the confidentiality is assured. Yes, and Sir Erwin. Sa mga nagtago-tago din, ha, duol na mo sa treatment hub nato, no? Then kay ang tambal is free man siya through PhilHealth and ginauhag nato tanan nga kita sa komunidad maging advocate sa kabaguhan, sa pag-reduce nato sa stigma, sa discrimination sa mga tao nga people living with HIV kato infected nga tao nga imbis nato silang ipalayo sa komunidad ato silang agakon padulong sa treatment kay pwede pa gyud sila mabuhi og taas nga kinabuhi og just like I said kanina. It is a medical condition, just like other conditions, health conditions nato, no? Health conditions nasa siya, dili siya criminal offenses or anything else, no? So, kana lang nagahawag mitanan nga access the treatment, get tested. Kay knowing your status is preventing. Yes, again, dili maulaw. Kung kuntay maulaw man jud mo sa inyong pamilya na mo open, duuli lang ang Alagad Mindanao or ang Tahas, andam sila maminaw sa inyo, ha, masking oras, masking gabi siguro, andam po sila basta mata pa. Okay, but anyway, thank you so much, daghan kaayong salamat sa inyo, ma'am. And syempre diri mo human ang programa nato, daghan na po tang natun-an kibahin sa HIV AIDS unta ato jong ibutang sa atong mga paghuna-huna kung unsa ka importansya ang panghimang no sa atong mga guests. But ako po salamatan ang Provincial Health Office, kauban po ang Provincial Information Office, ug syempre ang akong hair and makeup artist na si Clint Daklan para sa akong hair and makeup ug sa akong sanina karon ang Sui Essential. Ubani ko ninyo sa sunod na programa ug sa sunod na episode nato dinhi sa Usapang Kalusugan. Ako si Jeremy Madronyal, daghang salamat sa pagtan-aw.